dire sa syukon. Paspas nga kalambuan, way gihadlok, way gibaharan, walay gipasakitan. Halinaw kung maayong pagmalagad, way reklamo, maski kung saan mong kurasa. Halamidad, aksyonan, ayuda iapod, apod sa tanan. Syukon dakong asinso, ihiwan niyang number 1 na munisipyo sa regional. Og number 2 sa tibuong Pilipinas, Mayor Cesar Soriano lang. Mayor Cesar Soriano lang ang botohan sa pagka-mayor dire sa syukon. Paspas ang kalambuan, way gihadlok, way gibaharan, walay gipasakitan. Lider nga kamaumudala para sa maayong pagdumala. Lider nga na sa pagserbisyo, Cesar Soriano. Way pili Muslim Kristiyano, subanin niyang di palangga. Syukon dakong asinso, Cesar Soriano. Mayor Cesar Soriano lang ang botohan sa pagka-mayor dire sa syukon. Mayor Cesar Soriano lang ang botohan sa pagka-mayor dire sa syukon. Kalinaw o maayong pag-alagad, way reklamo, maski kung sang kurasa. Kalamidad, aksyonan, ayuda iapod, apod sa tanan. Syukon dakong asinso, gihimo niyang number 1 na munisipyo sa regional. Og number 2 sa tibuong Pilipinas, Mayor Cesar Soriano lang. Lider nga kamaumudala para sa maayong pagdumala. Lider nga na sa pagserbisyo, Cesar Soriano. Way pili Muslim Kristiyano, subanin iyang di palangga. Syukon dakong asenso, Mayor Cesar Soriano. Mayor Cesar Soriano lang ang botohan sa pagka-mayor dire sa syukon. Karong eleksyon atong ibalik sa pagka-mayor dire sa syukon.